O niya, ipasabot niya sila sa kasulatan. O mingon siya kanina, kini mao ang naisulat, nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos o unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensaheng mahitungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sana ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi nining mga butana, ug ako mismo mao ang magpadala kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan nga maghulat kamo dinhi sa syudad hangtod nga mukutsad kaninyo ang gahom nga gikan sa kahitasan. Mag-ampo ta. Langit nun ang mga mahal Diyos nga magagahom sa tanan. Salamat sa dakong pribiliyo nga kami nag-alagad ug buhi nga Diyos nga mo ikaw. Ikaw ang Diyos nga nagtawag, nagpili o nag-usab. Ikaw ang Diyos nga nagahatag anamo sa kalipay sulod sa mga kasing-kasing. Ikaw ang Diyos nga nagpadayag sa kamatuoran, nga ikaw ang dalan kinabuhi kamatuoran, pinaagi sa gamhanan ng ngalan ni Kristo. Salamat Ama ni kabugtagon nga gahom sa pagkabanhaw ni Kristo mo ay magalihok sa among kasing-kasing ingon man sa among taliwala. Salamat Ama ni karungrasa imong Santo Espiritu magaministeryo ug magapadayag kanamo og mga labas nga mensahe nga gikan kanimo. Dalayon ka Ginoong Dios kini nga matahom ni kabugtagon. Ikaw ang takos ug kanayan nga among pagaludhan, pasalamatan, pagadaygon, ibayaw ang imong ngalan. Ikaw ang Diyos nga magagahom sa tanan. Ikaw ang wala na usab kaniadto karon ug walay katapusan. Pinagi kang Kristo. Dalayon ka mahal, kining tanan at gikumit kanimo, gisalit kanimo, pinagi lamang sa gamhanan nga ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo ang tanan magayon. Amen. Atong palakpakan at kusog kayo ng atong Diyos. Amen. Ngayon mo, uman kaya ko, salamat sa Diyos. Nga ako kinabuhi, ibanhaw na usab ni Kristo. Amen. Kadugdog ato sa kakanta, nga kaniadto ako patay, apan karon nabuhi. Amen. Praise the Lord. Kaniadto ako sa kamakasasala, apan karon di bago sa Dios. Na makaigsunan, alam ka nato, masaligon ta nga mo testify. Para nato, garbo alam nato nga mo pamatuod nga buhi ang Diyos. Amen ba? Amen. Dili ta maulaw, dili ta mahadlok pagsulti nga buhi si Kristo. Ngano, ikaw mismo ang unang beneficiary. Ikaw una ang nakabenepisyo sa pagkabanhaw sa gahom. Na ang pangutana, kinsa ba sa Jesus human siya nabanhaw? Gikan sa mga patay. Who is Jesus after He rose from the dead? Kinsa ba sa Jesus alamin mo karon? Ato pa siya mismong naila sa kinasing-kasing na pag-ila nga makaingon kasi mong kagalingon, dili na jud ni ako. Ano saan mo na-encounter si Jesus? Imo na bang napamatuod sa mong kagalingon? Ikaw na ba mismo naka-testify na makaingon kasi mong kagalingon nga dili na jud ni ako? O imong na sinati na magahom. Kana nga grasya. Amen? Ato nang nasinati, matag-adlaw. Sa panahon, kanya ito pa manabunagin ka. Atong sinati, natilawan, nabati nato ang gahom ni Kristo. Amen. Atong pagpagkan si Jesus. Now, appear nato itong Bible sa book of Romans chapter 6, mga kaisunan. Beginning in verse 10. Sugot na sa verse 5.
Praise the Lord. Kaya kung nahiusa kita kaniya, diha sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya. Kung banhaw na kita, ingon nga, di banhaw siya. Kaya nasayod kita na ang atong daan o makasasala na pagkatao, gilansan na uwan ni Kristo. Aron malaglag kini o dili na kini maulipon sa sala. Malikod ako ang verse 6. Kaya nasayod kita na atong daan o makasasala na pagkatao. Meaning, na ay awareness. Nasayod ka na you have been crucified with Him. And you are no longer lives. Yan si Paul, the life that I live to the Son of God. Amen? Unsa ingon diri pag-igsunan ni Apostol Paul sa taga-Roma, nasayod kita, ang church. Nasayod ba ta? Amen? Nasayod na ba ka sa imong kagalingon? Yang imong daan na pagkatao, giapil na dito lang sa ni Kristo. Ang imong daan na pagkatao, giapil, paglansan o ba ni Kristo, aron malaglag kini. Mabitayin ang Bible, the wages of sin is death. But the gift of God is everlasting life, is eternal life through Christ Jesus. Kita untay angay magpakamatay para sa itong sala. Rebisan saon na ito pagpakamatay, di ta kabayan. Muna si Kristo mo'y namatay para nimo. Amen. Ito palagpakan si Jesus. Maunay good news. Kaya wala'y taong tarong na magpakamatay sa mga taong kriminal, taong makasasala, taong dautan. Wala'y may taong magpakamatay para nimo, para nato. Kinsamanta pagkamatyan. Naangay matang itambog, ngadtos linaw ang kalayo. Ano? Kaya sala sa tao, rebellious. Nagsupak sa Diyos. Wala pituman sa Diyos. Pero ang good news, silip ni good news. Bisa pag-insa ka, bisa pag-unsa ka, the wages of sin is death. Amen! Si Jesus mihatag siya kagalingon. Kaya di ka kabayad, di ko kabayad. Ang kanindot ay si Kristo wa nagpabiling patay. Muna gitawag of good news. Muna gitawag of ebanghelyo. Namatay kabalos? Bakit? Ang pwede na natong mahatag sa Diyos. Nga pwede nga makalipay sa Diyos. Mapagtugyan o paghalad sa atong lawas. Balaan o hinangpunon. Ingon nga act of worship, spiritual act of worship ngadto sa Diyos. Amen! Kung sa'yo pwede na itong mahatag sa Diyos. Romans 12 verse 1. Gihanyo ko kamo mga igsuon sa pagtugyan sa inyong lawas. Kaya ang pagtugyan sa lawas niya sa Diyos, maunay usa sa dakong indikasyon na andang kausap ng mutugyan. Dili sa kamatayon. Dili sa sakripisyo. Dili mo kaya. Di na ito kaya. Aron makaya na ito, igo na lang kami ng hallelujah. Lord, I worship you. Lord, I praise you. Listen pa na ako. Are you with me? Listen o gastan sa'yo na. Unsay gi-require sa Ginoo na ito? Mao pagduol sa Dios. Pag hinulsol Ginoo, pasaylo ako. Kaya di ko kapasaylo sa kong pagalingon. Kaya di ko kabayad sa kong sala. Apan si Kristo nagbayad. Amen. Si Kristo nagbayad. So ang dahil mong pagkatao,
giapil ni Kristo og lansang aron malaglag ng imong daan nga pagkatao. Kining daan na imong pagkatao gusto ni Kristo malaglagon. Kaya ang daan na mga pagkatao dili ni ganahan bualagad sa Ginoo. Kining daan na mga pagkatao dili ni ganahan maghinulsol. Kining daan na mga pagkatao dili ni ganahan muday nga milog hallelujah. Praise the Lord. Di na ganahan. Ang daan na mga pagkatao takulanin, di ni ganahan magsangyaw. Ang daan na mga pagkatao di ganahan mabasa ang Bible. Ang daan na mga pagkatao dakutan ug bakaton. Pero gusto ni Jesus naglago na. Amen! Ato palagpatay si Jesus. Gilag-lag na ni Jesus dito sa Kalbaryo sa Cruz. Hallelujah. Busa as a church, we need to participate. We need to cooperate. We need to engage. Kini nga pag-alagad sa Ginoo. The more ta nga moduol sa Dios. Amen. The more ta nga moliwat sa Dios. The more ta nga modangop sa Dios, the more ta makasinati sa Dios. The more ta nga mugit close sa Dios, the more ta nga makatilaw sa pagkamaayo sa Dios. Hallelujah. Verse 7. Kaya wala na ikahom ang sala ngadto sa taong patay na. Tingnan yung abay. Igsoon, patay na. Amen. Amen. Unsay gingon atong balikon. Praise the Lord. Kaya wala na ikahom ang sala ngadto sa taong patay na. Hallelujah. Amen. Wala na mahimong sala. Patay na magka. Amen. Napabay mahimo ang sa wala. Kay patay na ka sa. Ang sa nato gilansang na nito ako. O nagilubog pa yun. Glory to God. Glory to God. Verse 8. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituan nato nga mag-uwi usab kita uban kaniya. Amen. Now, ang challenge ni mo ni, kung namatay kita uban kaniya. Mo ni challenge. Mutana ko tro yung abay. Namatay ba pud ka uban ni Kristo? Amen. God is good. Amen. Amen. Gikinanglan mamatay. Anong ingon si Pablo? Matupan niya, giilag nato akong kagalingon nga sa matag adlaw daw sama akong namatay. Matag adlaw ta mamatay diha sa Dios. Hallelujah. Muna nga na gitawag pakibugno sa pagtuo. Amen. Fight in a good fight of faith. Ang kanindot lang, kaya nasayod ta, na kung naari yung baluganan, kung naari yung pagtuo, why makabuntog ka na to? Why makalupig, why makapunpit na to? Because we have Christ, the one who raised from the dead. And He is God. Kinsa sa Jesus suman sa nabanhaw. Hallelujah. Now, madayon ka. Verse 9. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw o dili na gayud siya mamatay pag-usab o ang iyang kamatayon wala na igahom ibabaw kaniya. Now verse 10. Ang iyang kamatayon maong kamatayon na nagwagtang sa sala makausa alang sa tanan panahon o nagkinabuhi. Listen. Verse 10. O nagkinabuhi siya karon.
alang lamang sa Diyos. Amen! He liveth unto God. Nabuhay sa diya ngadto sa pagka-Diyos. Because He is God, He became a man like us because He want to pay all your sin. But right after Jesus rose from the grave, He lived unto God. Who is Jesus after He rose from the grave? From the dead, He is no longer a man, but He is God. Therefore, if we say that Jesus is God, He is Elohim, He is Almighty, the Creator of the universe, the one who made heaven and earth. And He is the Word. Try to imagine if we have Jesus. And He is the Creator. Because He is God. Unsay pwede na itong mabuhat. Unsay pwede na itong mahimo. Hallelujah! Busa, walay kapindihan sa mga anak sa Diyos, sa mga nag-alagad sa Diyos. Therefore, we are so called more than conqueror through Him, through Jesus. Amen. No one can defeat you. No one can defeat us. We are more than conqueror. We can conquer all the works of the enemies. And Jesus said, I have given you authority to trample down all the works of the enemies. Nothing any means to hurt you. Even the gates of hell shall not prevail. Why? Because of the rock of salvation. The rock represents Christ. If we have the rock of salvation, if we have Jesus, that is more than enough. Amen? He is risen. He is the risen King of glory. Kinsa si Jesus? Ang nabanaw na hari sa himaya. Amen ba mga kaisunan? So si Jesus, glory to God, nagkinabuhi diya sa pagka-Diyos. Diya sa Diyos. Busa isipa, na verse 11, busa isipa ang inyong kaugalingon na patay na sa pagpapasala at panbuhi alang sa Diyos, hiniusa kang Kristo. Let's imagine, asa nagkakaroon na buhi? Sa Diyos. Amen! Asa na nabuhi? Tingin na Bible, kumalikod. Busa isipa ang inyong kaugalingon na patay na sa pagpapasala. Apan, now listen, apan nabuhi kamo diha sa Diyos, pinali kang Kristo. Because without Christ, you cannot experience the mighty presence of God. Amen? Because Christ and the Father are one. So if we have Jesus, that is the ultimate guarantee to experience who God is. The ultimate guarantee to experience the goodness of God. The miracle of God is through Jesus. Is through Jesus. So isipan mong kagalingon na you are already dead to sin. Amen. Amen. Hallelujah. Oh, nabuhi ka mo sa Diyos. Asa na ta nabuhi karon? Sa Diyos. Sa asang paagi kang Kristo.